Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa naginusarang Sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kininyong alagad si Pagtuki Tats Samson, makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Abril 18 karon 2015, ikapilang Sabado ni sa Abril. Ikatulong Sabado, no, sa bulan sa Abril, mga higala, ug atong pagaisgutan karon ang bunga sa kasinatian. Again, ang atong topic karong buntaga, mga higala, mao ang bunga sa kasinatian. Apan sa dili pa ta mo padayon, tugot yun ako sa pagpangayog katahuran pagbalik kaninyong tanan nga mga suki kayo nga nagsunod kanunay ni atong programa, no. Labi na gyud sa atong mga kaigsuonan, no, nga naa diha sa probinsya sa Leyte, sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros, ug pipila ka bahin, no, sa Mindanao, ug ingon man sab sa atong mga atong mahal, no, nga probinsya sa Sugbo, no, ang atong mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay, labi na gyud, no, sa ato ang mga suki na, no, nga mga nanay, mga taxi drivers, no, mga bus drivers, tricycle drivers, jeepney drivers, no, o uban pa nga mga kaigsuonan nato nga di gyud masipyat sa pagpaminaw sa ato ang programa, mahigala, labi na gyud sad nila ni Remy Samson diha sa Lahog, no, o gingon man sab dito sa Tinaan Naga, labi na gyud nila ni Papa Natoy ug Bibi, Mama Bibi, no, ug iyang pamilya, ug si Rene ug kasilinganan nga nag-text gyud nga gilang giablihan, no, ang ilahang mga radio sets. O gin man sab sa itong mga suki kayo nga diha sa Camotes Island o Bantayan Island, no, nga maabot nini nga to ang pagsibya, mga higala. So once again, maayong buntag kaninyong tanan. Unya dili na tulanganon ato dayong ipaila nga to ang kuyog karong buntaga kay ubay-ubay ni sila. Unahon ako sa pagpaila ang kasamtangang SSG President, no, sa Toledo Science High School, no, si Miss Hebrieka Ambus. Miss, mayong buntag. Morning, sir. Okay. Kus gagamay niya, ayaw kalimti ha, pag-greet ang imuhang mga classmates and your parents and friends, no, dito sa Toledo. Yes, go ahead. Okay, so greet lang ko sa akong classmates sa Toledo City Science High School. And of course, to my teachers, my advisor, Ma'am Debbie, our principal, Sir Alimis, and to my family, my parents, akong mother karon nasa balay. Yes. Okay. Now, sunod natin ipaila si Miss Marion Manggubat, no? SSG President sa Minglanilla Science High School. Good morning. So, good morning, sir. So, greet lang ko sa akong parents ngayon nga naminaw sa DYLA, and to my classmates and to my teachers all in Minglanilla. Alright. Anya, wapay mga kuan dito, mga best friend o mga unsa diha. Alright. So, sunod natin paila karon nga nasa sa din sa studio ang kasamtangang SSG advisor, no, sa Minglanilla Science High School, si Ma'am Eileen Abaw. Ma'am, mayong buntag. Good morning, sir, and good morning for those who are listening. Sa ako ang mama, na naminaw karon akong tatay, ako ang co-teachers and my students. Hi, good morning. And to my husband. Alright. Pakapinan yung husband ay kalimti, Ma'am Eileen. Alright, nasa linya karon sad si Miss Enriquez, no, ang SSG President sa Banilad Night High School. Miss Eugene, mayong buntag. Good morning. Yes. Great lang ko sa akong parents nga nag-work yung hard para sa mga karon sa akong mga friends, sa akong classmates, and also sa akong mga alumni campers ko, alumni campers diha. Great lang ko sa inyo, guys. Okay, kabatch din mo sila si Miss Ambus o si Miss Manggubat? Eugene? We are one of the alumni campers sa Rocky, okay. So yes. Okay. So, sunod na tong naapod sa linya karon ang kasamtangang Youth Development Program Instructor, no? Usas mga instructor nato dito sa KEC, si Sir Richard De Los Reyes. Richard, good morning. Okay, good morning.
to all of the alumni campers, sa tanang mga youth leaders sa Tibok Province of Cebu, maayong buntag kanatong tanan ang sikyatat. May buntag diha. Mayong buntag sa chart. Alright. So, mao katong mga higala nga to ang mga bisita, no? Karon yun niya ilatang kuyugan o ilatang sayran, no? Labi na gyud sa ilahang mga experience, no? Nindot nga experience with Cole Adventure Camp, and after, no, nga ni undergo sila sa training program nato. So for most, summer means fun in the sun because hot, dry weather is typical during summer. People choose to engage in various outdoor activities. However, some choose to make it more memorable by doing something significant for their community. The drive to make a difference is sometimes influenced by the experiences they have. This is because a lot of people believe that experience matters. It is an important parcel in order to have through learning, especially in coming up with real understanding of a concept or situation. Experiential learning involves skills development and understanding in a hands-on way. Experiential learning, thus, is the process whereby knowledge is created through the transformation of experience. Knowledge results from the combinations of grasping and transforming experience. So, given such, ang pangutana mga higala, how has experiential learning influenced the youth to become active citizens, and how did this learning hone their potentials? So mo ni mga higalang ato ang sayran, no, sa ato ang mga bisita unya, amo mong giawhag, amo mong gidapit sa pag padangat sad kung buot mong mo interact sa atong mga bisita. Tawag lang sa atong mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, atong mga pagtuki hotlines 256-1679 o baka sa 255-5754, or ipadala ninyo inyong mga mensahe pinagi sa atong pagtuki mobile, ang numero 0932-848-7293. So mo ni ang mga contact numbers din, pwede mo makapadangat sa inyong mga mensahe mga higala o baka mo ganahan mo interact sa ato ang mga bisita karon. Okay? So di na to lang no? Unahon na to pag pangutana nga to ang mga bisita dinhi sa studio. As a youth, unsa may what takes up most of your time, energy and resources, no? Unsa man ang daghang inyohang kanang mahimo, no? Labi na gyud diha sa inyohang mga activities, no? Labi na gyud sa youth, labi na gyud karong panahon sa summer. Kinsay mo una? Okay, yes. Okay, so for me, no, as a youth, what takes up most of my time, energy, and resources, that would be the role of being a student leader sa school. So, being a student leader, I do not only focus on my academics, no, nasa leadership. So, leadership involves people other than myself, and that is why my duties and responsibilities as a student leader truly is a tough job that takes us most of my time, energy, and resources. Sa imong pagka-leader dito sa imong school, what about sa imong community? Unsay imong involvement dito sa community nimo? Of course, being a leader sa school, I also encourage my team members in school to go out of the school sa community involvement, especially helping other schools like the elementary and taking part in the activities of our church ug sa among barangay. Very good. So active sa ka sa church, active sa ka sa inyong barangay. Okay. Arita ni Miss Marion. Yes, sa imong case. Marion, unsa man say nakakuha sa imong panahon, no? Energy and resources. Well, as a normal student, I just serve in the society and, of course, creating more followers, indulging a leader with less talk and more action, and discovering myself, my potentials, my talents, and of course, from being a
a student that has a responsibility. And that takes up most of my time in my life now. Nindot na ha. At least sa inyong pagkabataan-on, responsible na mo, no? Unya, kana, at least ang inyong time, inyong gasto dito sa mga maayo nga mga kanang buhat, no? Labi na gyud sa inyong involvement sa inyong tagsa-tagsa ka mga communities. Alright? Now, giunsa man ninyo pag-balance o pag-prioritize sa inyong panahon, no? Nga, of course, as a youth, daghan man gyud tag mga activities, no? Gawa sa ato ang mga extra, napagid tayo ato mga personal, no? Napagid sa tas family. So giunsa ninyo pag-prioritize? So, well, in balancing, I cannot just say that we use the opportunity cost, like we need to sacrifice this, sacrifice that, but just think out of the box and first organize or differentiate which ones is most important or which is the most urgent. So kung mo yung think out of the box, murag para sa uban nga naminaw na turon nga mga youth, no? Unsa man ay ipasabot ana? So it is rather by karang weighing matters or how important thing is, thinking like I can do the work which is worth it, and I can say that I could not just leave everything hanging. Okay. Na si Eugene, Miss Eugene, sa imuhang case, as a youth, what takes up most of your time, energy, and resources, bud? Kuan, I just love listening to people and giving them advices. Kay mostly man good people out there, murag kailangan pa nilag mga ears rather than kailangan nila og kanang sige sila. They need something nga ilahang malin upon. I just love doing counsels with people and inspiring them to make a difference in themselves and in the community, and also encouraging them that they can be something better. Ikaw is more of giving advices, no? Ngadto sa ibuhang mga kaedad, no? Nindot sana, no? To inspire people, no? Mao sa na imuhang kahiligan, Eugene, no? Nya giunsa man nimo pagbalanse ang imuhang o pag-prioritize sa imuhang time nga busy sad ka sa, of course, sa imong study, sa imuhang personal life o sa imuhang extra curricular activities, giunsa nimo pag manage imuhang time and resources? Well, ako ato sa as a student, dili lang ko sa ka-student, I am also a working student. So every morning I work, every afternoon mag-schooling until the evening. And still it is, di ba, if we are leaders, it is already in our minds and heart that we have responsibilities to do, and we have to always put in our minds and heart to make time for it, not to let the time work for us. Of course, this involves wise decision making and right time management. After all those, let's say for example, the chores or the works, So everything will happen next in the assembly. Young leaders discussing our plans and projects and make time for the schedule. Kaya if you're really a leader, it's in your heart. Di na kailangan niya. So, piyan ka, uy, kuan ni, i-remindan ka nga, inani. It's because if you really have the passion to lead, you'll always make time for it, not let the time work for you. Correct. So, kinahanglan ikaw mag-manage sa imong time kaysa ikaw mo i-manage sa time, di ba? Oo. Alright. Now, imuha, Brieka, unsa man imo pagbalanse ang imuhang time, imuhang energy and resources? So, to set my priorities right, is really a matter of choice management, no? To know which challenge to take and which not to. But of course, since we're leaders, we need to really keep on growing and pushing limits. So, para if we work even harder, then we can take on even harder challenges. So, work hard and Jude. Continue working hard so as to do more and lead more. Alright. Now, karon panahon sa summer, unsa may kasagaran ninyong gihimo, no? Kamo as youth during summer,
Ikaw Marion, so unsa man kasagaran ang imong involvement? So I usually choreograph dances, then of course mo involve sa kanang barangay nga activities, and at the same time nga maka-lead ko sa among youth sa among barangay, especially sa mga kids nga nasa among barangay, which is gaana mo sila mga lessons and everything all around kay para makaibasan sila unsa ang nakakaron sa atong society. Alright. Unsa nga barangay imo sa Minglanilla, Marian? Ward 2. So Ward 2. Okay. Alright. So nindot no kung nata mga higala natay mga batan-on nga adunay niining mga panahon no nga ma-involve sila sa community. So swerte kaayo ta kay at least makatabang sila na to sa pag-develop sa atong mga youth no diha sa atong tagsa-tagsa ka lugar. So sa imuhang bahin Breka, unsa man sa imuhang kabisihan panahon sa summer? Especially during summer, ang mo is to indulge more on our church activities. Church activities. We do feeding programs sa mga chapels, and we okay. involve ourselves in mga kuan sa church, mga unsaran nga activities. And also sa kanang magtudlo mi sa kuan schools, elementary schools, we do our tutorial. Magunsa mo tutorial. Alright, no. So nindot kaayo. Okay, ikaw Eugene sa imong case. Gyud sa man nimo pag kanang maximize ang imong summer nga productive siya. Since na ako diri sa among province diri sa Bugo City, na ako'y da naman jud may youth diri daan. So I am taking part of their activities, their projects that they have implemented. Like naami giplano. Aside from the implemented projects, we have also a lot of projects that in our minds nga among i-implement, like landscaping namo. Mo ni siya mga projects nga among ipang-implement karon sa nag-start ang summer. So nag-landscaping mi, nag-mural painting, na ami kalinisan project, tree planting, and we were the ones who host the programs every time nga na event. So way back ato sa syudad where I studied, I was involved, or I am actively engaged sa among church ministry, like Extension Class Ministry, Bible Story for Children, sa among Talamban Youth Outreach. And this coming May, we will be having our vacation Bible school para sa mga bata ages 5 to 17 years old. And also, this summer, we are looking forward for so many camps. I think 4 to 5 camps siguro karon. And for the projects that are not yet implemented, we have here segregation project, our sports fest, and feeding program. So, totally jud tanan, our plans for this summer is fully booked yun siya kay we are taking advantage of our time man para walay masayang. So alright. So inana mo ka busy, inana ka occupied ang inyong mga schedules nga supposedly summer, but still para ninyo productive gihapon, no? Alright. So kanang ako na lang sa gining padayon sa imong Eugene, how did you start off as active student leader, and at the same time unsa man say mga challenges nga imong na-encounter? Nag-start jud akong murag sense gali sa leadership, naka-realize ko that I have the potential to do so. When I was in grade 6, I was a transferee way back then, and they elected me as the Supreme Pupil Governor President of the campus. Then that time murag galig nakaingon ko, mo din siya ang leadership, because I was given a lot of responsibilities to do, like inani segregation of waste, na ikaw dyan mo lead, ikaw mo manage sa mga members nimo, and then kanang nindot kay sa feeling gali nga saligan ka sa principal. It's because naasiyay they believe sa imong potential that you can do it, you can do that. So that was really way back in my elementary days. Unsa may imong mga challenges nga na-encounter sa pag-lead nimo sa imong kanang kauban sa school? So far,
dili mo dyan na malikayan ang mga challenges is because mo dyan ay makapanindot sa kinabuhi. Mhm. Sa school, Kanay when na I was in positive fourth yun ah. year, when I was in fourth year high school, Mm. I was the SSG president there. So, there are a lot of challenges nga ako na-encounter, like, wala mi support sa among administration, like, they are not giving us the funds that we are supposedly nga maamo. So and- giyon sana nimo, giyon sa unsay mong mga initiatives. So, kano kay every time nga na ako isulti nga project sa akong advisor, like, sir, I want to do this, I want to do that because I know makanindot ni, maka-improve ni sa tong school, and then mo block siya sa akong way, mo hinder siya nga, no, you don't have to do this and that, is because I think it's not the right time for that, ana. And of course, they are the ones who handle the money sa funds. So, Ang inyo ha, ang pag-execute na lang sa plan. oo. So, I was Okay. planning nga, ay, kung dili man na mo magamit ang money sa funds na mo, so why not think of projects nga dili siya mo consume og money, Mhm. like community service, Bitaw. like clean and green, like inana, segregation of waste, like roving every night, donation of uniforms, and doing such seminars like drug awareness seminars, anti-bullying seminars, and true love weight seminars. So, it will, usually, Jud, twice a year siya nga mahitaboan ng inani. So, in this way, nga, bisang gali wala mi funds, still we can, nami initiative nga, ma-replacean gali ang among kuan nga, we can do something better without money. Mhm. So mahimo ra gyud ay. Oo. All right. Now, yes, Ma'am Eileen, ma'am sa imong case, unsa man ka importante nga ang atong mga estudyante, atong mga young leaders kanang makahimo og positibo no nga impact ngadto sa community. As what we've heard, sir, sa ilahang mga gipambuhat na maayo para sa community, they had a great role in affecting positive impact to our community. And they are a group of people who gets things done with enthusiasm and endurance. So, nakabante ka, sir, grabe kay sila grabe kayo ka kuan ang ilahang oras. Ilahang na- involvement ha Yes, sa involvement. lain-lain nga mga communities. O murag kabaw sila, murag naa nila tanan, murag willing kay sila. Batan-on pa pero ang mga panghuna-huna Yes. o mga pagbati, pangdagko na kayo. Oh, ha? they're very eager to make a mark and Yeah. they're yearn for it. And with that, they can significantly contribute to a variety of community extension activities like what they did, like nag-choreograph og dances, nag-tutorial. So, in a little way, they're able to make or to change or to do a positive impact to our community. And they are agent of change. Yes, so bata pa lang no. So mo ni siya ang ang product na to no. Yes, sir. Sa camp Yes, nga sir. ingon ani na ang ilahang mga mindsets, so nya ingon ani na sila ang ilahang mga involvement. Yes. So mo na nga mga kaigsuonan no, amo mong gi-encourage sa inyohang mga anak nga mga batan-on nga ma-involve nyo sa una sa tanan, amo mong gi-encourage nga amo mong gi-invite nga ma-involve mo sa Cool Adventure Camp nga program sa Ramon Abutis Foundation, incorporated kon Rafi. Kung naamoy access, yes, ako mong gi-encourage. So nya makita ninyo ang product no nga batan-on pa kayo but they are now involved, they are now engaged, they are now productive no sa ilahang kabatan-on, sa ilahang kaugalingon, sa ilahang community. So yun ana mga higala ang atong mga produkto no sa Cool Adventure Camp. Pipila lang ni sila nga naa dinhi karon apan daghan na kaayo no. Ang taud-taod mangutan na ta sa atong kauban sa Cool Adventure Camp kung pila na gyud ang mga students nato nga naka-avail sa Cool Adventure Camp program nga naa nahimutang sa Kansumuroy, Balamban mga higala no. Naay facility diha sa Rafi sa Cool Adventure Camp nga nag-provide ani nga matang sa mga programs no, youth development program for sa atong mga students ug yun man sab nag-cater pod ni siya mga higala sa atong anaa sa atong mga adult no, kining naa sa corporate ug sa public mga local government units mga higala. Ma'am, unsa man ka importante nga mga kabataan nato, importante nga ma-develop gyud ilang leadership potential no, labi na gyud sa no
Nani atong mga youth unsaon nga ma-prepare sila? Involve them in different activities like community involvement, like community immersion. And with that, they're able to realize their potentials Okay. in changing a better world. So kining imong gi-mention ma'am nga immersion mao ni ang moadto jud no? Yes. Sa community mo halubilo dito Yes, sa community, experience by mo experience learning, gyud siya. yes. So dito sa iyang experience makakat-on. Yes, sir. All right. So mahigala no, taas pa gyud atong panahon ato ni silang tagaan unya sa igong panahon sa pag share no, pagpaambit sa ilahang mga experience na sa ilahang after no, during sa Call Adventure Camp na program, then after no silang naka-attend no sa maong program. Human lamang ni pipila ka mga mensahe ug dugang impormasyon. Kahibaw ba mo pila ka buok ang nitambong sa labing unang alumni homecoming sa Cool Adventure Camp? Gibana-banang 70 ka mga tinunan ang nitambong sa labing unang KAC Alumni Homecoming niadtong Oktubre 18 hangtod 19 sa niaging tuig. Ang mga nitambong nga tinunan nagagikan sa lungsod sa Minglanilla, San Fernando, Katmon, Liloan ug Argao. Lakip man ang mga tinunan nga anaa sa syudad sa Toledo, Mandaue, Karkar ug Barangay Banila dinhi sa syudad sa Subo. Kini si Pagtuki Roxanne nagkatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakauhing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gipahigayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ang usa ka pagbansay-bansay nga may kalambigitan sa sunog dili pa lang dugay. Gipanguluhan sa mga fire marshals gikan sa Bureau of Fire Protection kun BFP7 tumong sa nahiskotang kalihukan ang pagpausbaw sa kahibalo aron malikayan ang mga insidente sa sunog ug matino ang mga angayng buhaton sa panahon nga masinati na kini. Pipila sa pahinumdum nga gipaambit sa mga fire marshals mao ang paggamit sa fire extinguisher aron mopawong ang kayo ug ang paggamit ini subay sa direksyon sa hangin. Gisalmutan ang kalihukan sa nagkadiyang empleyado sa Rafi. Usa-usab ka fire drill ang gipahigayon aron masuta ang evacuation procedure sa ilang edipisyo. Ang kalihukan gipahigayon sa Eduardo Aboitiz Development Studies Center. Malampusong gipaila-ila sa Rafi ang 8 ka finalists niini alang sa 6th Rafi Triennial Awards kon RTA niadtong Abril 7. Tulo niini ang alang sa exemplary individual category. Lakip na dinhi ang usa ka tigpanalipod sa edukasyon nga si Anita Casillo kun Nanay Nita kinsa nagpatukod og tulunghaan alang sa mga tibulit sa Lake Cebu, South Cotabato. Apil usab ang usa ka pari gikan dinhi sa Subo nga si Father Carmelo Diolang nga naila isip magbubulig sa maayong pangagamhanan. Ay katulo usa ka kongresista gikan sa lungsod sa Butuan nga si Congressman Lawrence Fortun nga naila sa iyang maayong gawi sa paghatag og libing legal nga tabang ngadto sa mga nanginahanglan. 5 ka institusyon usab ang napili para sa Outstanding Institution category. Mao kini ang Balay Mindanao Foundation Incorporated kun BMFI, Kantaan Centennial Multipurpose Cooperative kun CCMPC, kag Tabanga Foundation for Peace and Development Advocates Incorporated, Cebu Katawhan alang sa Pagpalambo Incorporated kun SICAP ug Western Samar Development Foundation. Ipahigayon ang awarding sa RTA karong bulan sa Agosto. Ug mao kini ang nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan.